kasagaran sa mga bag-o pa nga Kristohanon unya gikan bitaw sa mga makadaot nga bisyo. Ang ilahad yung iduol nako magpatambag, magpaampo, magpa-counsel is ang pinakadugay daw matangta nga bisyo is sigarilyo. Mao na nga curious sila, nangutana sila nako, giunsa nako nga dali ra kay nawala ang sigarilyo aside sa mga shabu nawala na daw ang shabu nila inom unsa man diha babay, pero ang sigarilyo dugay daw. Giunsa daw nako ang ako ang himo mga igsoon maura ni unang-una grasyar gitanan sa Ginoo. Ang akong kabag-uhan gikan sa Ginoo kay kung ako ray naning kamot di ko mabag-o. Akong gihimo nagpundor ko sa balay, wala ko'y gawas, nagpuasa sad ko. Usa ni siya sa naghatag og dako nga kabag-uhan sa akong kinabuhi kay ang prayer and fasting mauni akong gituuhan nga mao po'y nakapatay sa unod-non akong kailibgon. Kay di kalikayan ang atong lawas mag-crave gyud ni siya sa ato ang mga kaniadto nga naandan. Akong gihimo ato for 6 months kapin or 7 months ba to. Wa ko'y gawas sa balay, nara ko sa kwarto, di ko mukaon, di ko mamahaw. Mag-break ko og alas 2. Iwang kay ko murag mo kog adik. Pero akong gihimo igsoon, nag-fasting ko kaya akong gipatay ang unod-non akong kailibgon aron mabuhi ang spirit nako bitaw. So mao to nga grasya sa Ginoo. Dali ra ko nakagawas anang sigarilyo. Mao na nga pagawas nako mga 6 months kapin, mingtipo ko sa mga barkada, ning wali na ko nila. Makita ko manuyop sila, magbisyo pero tanaw lang ko nila, maluoy ko nila. So just a short reminder, ampo amping abanti. God bless everyone.